May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Sa ngalan sa Goodland Association sa tag-iya ning Sibianan 102.9 Radio natin FM, sa mga staff, sa mga naminaw ni ining programa, kutob sa maabot ining pagsibya, mayong gabi kanato tanan. Actually, kini siya nga gibuhat record dala ni siya, no, katungod kay aktual nakig-uban kami gyud sa pagpahamutang sa kini sa Marine Sanctuary sa Mambakayaw Dako sa Barangay Lipayran. Apan una pa ato usab nga kinahanglan pahinumduman kini mga maong programa, usa kini kapinalit sa kahanginan sa katuyuan nga magisgot kita may kalabutan sa pagkamahinungdanon sa ato kinaiyahan o kahinguhaan. Kani walay labot sa politika ang amo pagsibya, walay labot ang kaning sibyaanan sa kung unsa man ang amo ginapang isgot dinhi. Usa kini ka oras nga programa diin nagasugod alas 6 sa gabi hangtod alas 7 matag Miyerkules nga adlaw. Panglima na kini nga episode diin nga sa katong miagi kaduha nagisgot kita may tungod sa mga hugaw sa tulo ka kinaiyahan, ang hugaw sa hangin, ang hugaw sa yuta ug ang hugaw sa katubigan. Apil na ang labing dako nga adunay suliran, ang tubig dagat. Sa ikatulo nga episode aduna kitay mga nakahinabi nga mga presidente sa mga rehistrado nga kapunungan sa mga gagmayng mga mananagat. Ug ang usa niadto usa ka barangay kagawad sa Barangay Ubuub. Ug ang iya committee sa maong barangay mao ang agriculture. Aduna sa staff sa NGO nga Tambuyog ato nisgutan ang kamahinungdanon sa mga Pinoyanan sa mga isda tulad sa Kabakawan, Kalusayan o Kagasangan. Ang ikaapat ato nga episode mao nga nakigisgot kita sa mga taga-Oceana, Philippines. Usa ka international NGO dinhi nagbase sa Pilipinas. Sila ni Attorney Ria Frosard o si Sir Mario Gasalatan. Kabahin sa ato naisgutan mao ang pagpaigting sa pagpanalipod sa ato kapangisdaan di nindot adunay pag-apil sa komunidad o mga mananagat nga magsumbong kabahin sa unsang illegal nga pagpangisda sa kadagatan din ila ginapangisdaan. Karong gabi na inyo madungog ang atong interview sa mga mananagat mismo sa maong sityo sa Barangay Lipayran sa ila padayon nga pagpakabana sa ilang marine protected area. Sa pipila ka mga mananagat ngadto nga nagproblema sa uban nga walay pagpakabana o igong pagpakabana mang sa ila mismong kahatagan tubag ang ila matag adlaw nga panginahanglan sa ila pamilya. Bisag pa man adunay balaod o ordinansa nga malapas. Sa inyo Facebook o sa YouTube inyo kini makita ang amo pag-covered sa pagbuya sa Marine Sanctuary sa Mambakayaw Dako ngadto sa Lipayran. Bueno sa ato Philippine Constitution sa Article 11 Section 16 dapat panalipdan ang mga katungod sa mga katawhan sa usa ka balansi og mahimsog nga ekolohiya sa makanunayon may kabahin sa ato kinaiyahan. Sa Section 16 sa Republic Act number 8550 as amended 10654 nailhan kini nga Philippine Fisheries Code of 1998 nagtakda o stipulate sa munisipal na kagamhanan nga kini sila adunay gahom sa ila mga katubigan o sa pagkonsulta sa Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council
o MFARMC mao'y may responsibilidad alang sa pagpanalipod, konserbasyon nga mga pagdumala o pagpalambo, paggamit o disposisyon sa tanang mga isda sa ato katubigan nga mga kahiyungaan. Buti pasabot nga ang ato mismo LGU sa lungsod o kining tawag natong mga municipal waters, ang munisipyo o ang lungsod aduna sila katungod kung unsa ang ilang gusto ipahinabo sa ila mismo kadagatan. Sa Local Code of 1991 mo kining gitawag Republic Act 7160, nagtugot sa local government unit nga magbuhat og mga lakang o measures sa pagbantay o pagkonserbar sa mga kahiyunguhaan o pagpanalipod sa kalikupan o pagpatuman sa mga pinalidad sa makabuhat nga makadaot sa dili balansi nga maekolohiya. Pananglitan, kung ikaw makasala sa paggamit sa kining pinog mata nga mga pukot, doon na siya'y pinalidad, dili lamang kwarta no imo ikabayad, kundi apil na sa mga silot depende sa kung unsay ang ikaingon sa korte. Ang Section 81 sa New Fisheries Code of 1998 naghatag gahom sa mga LGUs nga magbutang fishery reserves and sanctuaries. Ang Section 16 sa ato Fishery Code nagamando sa munisipal nga kagamhanan sa pagpahimutang nagakadapat nga mga ordinansa sa nagapadayon nga makatuyuan o sa pagpatuman sa mga balaod sa pangisda o mga regulasyon ingon sa mga valid fisheries ordinances. Sa pagsusi, ang kadato sa ekorehiyon sa Solo-Solosawi kining Marine Triangle naa susama makita sa Visayan Sea o giila kini ingon sa Alaska of the Philippines. Ang buti pasabot ani siya nga kung unsay mga kahiyunguhaan ngadto sa maong Alaska, makita kini susama diri sa Visayan Sea. Tungod sa iya kadaghan nga mga klase sa mga isda, sumala pa sa Visayan Sea aduna kini 700 ka nagkalain-lain nga mga klase sa isda katong wala pa kini sa totally or maingon natong hapit na gid mabunog o maguba nga Visayan Sea. Mao kini ang gidaghanon sa mga isda klase nga makita sa una. Ang mga kagasangan nga mas pa sa nagkalain-lain sa bugos sa Caribbean Sea nga makita sa Atlantic Ocean sa Mexico o Central America. Buti pasabot nga ang mga gasang nato dire walay kinalahian sa Atlantic Atlantic Ocean or dito sa Mexico sa Central America. Mao gani katong pagsalom sa usa ka marine scientist sa gihimo nga marine sanctuary diri sa Mambakayaw Dako. Sa ingon niya sa kadaghan nga marine sanctuary nga iya gisawman, diri lang siya nakakita sa ingon nga klase sa gasang sa Mambakayaw Dako. Ang Visayan Sea adunay grabe og dako nga pag-abuso pinagi sa makadaot, makaguba nga mga pamaagi sa pagkuha og isda. Pareha sa pagpangdinamita, paggamit og kuskus o cyanide. Ang sobra o hilabihan nga pagpangisda sa mga komersyal nga panagatan diin ang mga eksperto niingon nga 95% na sa pagbana-bana sa mga nagkinabuhi sa ilawom sa dagat para ng mga isda ang halos di mo na makita. Og 99% sa mga kagasangan sa resulta nawala na. Makahinumdum ko ani sa una sa dihang nagakuyog pa ko sa pagpangisda, no? Kining ginaingon namo dira nga sapaw seryo. Sa una sa kahinahindom ko, magsugod ang nagsawom alas 8 sa gabi, mamauli mi alas 12 sa gabi. Ang kiluhan na ginagamit namo so una kato pang espada. So mo ingon nila nga wala to nagatug-an sa tinuod. Kanunay gito daog ang mamalitay
Imagine pag sabong namo sa ingon ana lang 8 to 12 upot pasabot 4 ka oras sa pagpanagat 100 kilos ang amo nakuha ang isda na mauli na kami. Apan sa sige namo balik-balik og sa sige pod nga daro sa kanang giniingon nga commercial fishing vessels ilabi na gyud ingnon natong zipper ang maong sapaw kining mga baga nga kagasangan sobra pa sa gi buldos o gidaro gisilhigan pa gyud tungod kay guba na gid ang maong kagasangan sa maong dapit. Wala na kami may makuha nga isda. Ang lain pod kini diri sa mga naa sa 25 kadupa nga dapit sa may gitawag namo dang plaza-plaza. Doon na kini sa may Mukabok dapita. Nasa 25 kadupa. Sa una sa nagakuyog pa ko sa kining illegal nga pagpangisda, kining gitawag nga pang dinamita. Balik-balik ko na mo kanadang dapita basta ting ayaay magdala kami kanang dinamita nga inobra kanang galunan ang ginagamit namo ana dira salmon na siya kuna ang isda tiruhan balik-balik ko namo ang maong dapit nahagyapon namang isda apan sa dihang nadiskubrian kini sa maong zipper gidakdakan sa ilang gitawag nilang sa kining ring sa ilang ring gibalik na mo sa sunod ana nga mga adlaw pagayaay wala na ang maong bato nga ginatuyok-tuyok ka sa mga isda nga naman tungod na pulbos na sa maong ring sa zipper. So ingon anang kadaot no, ang makita nato sa ato mismo sa kadagatan. Busaon sa may ato buhaton ini aron kini sa dili pa bugos mahanaw mawagtang o panalipdan pa ang mga nahabilin aron mapakusgan pa ang pagpahibalik sa mga Pinoyanan sa mga isda o kaitloganan sa mga ini o sa uban pang mga tinubdan o resources mapaniguro ang pagkamalahutayon nga pagdaghan sa mga isda o susama nga pagpaningkamot kinahanglan adunay dangpanan ang mga isda nga igahin sa ato kadagatan. Gitawag kini siya nga marine refuge o sanctuary. Din sumala sa FAO 196 o sama kining FAO no? Ang buti pa sa bota sa Fisheries Administrative Order number 196 series of 2000 sa section 1 sa paragraph L nagaingon fish refuge ang sanctuary ang lugar diin ang mga pamaagi sa pagpangisda nga makadaot sa ekolohiya ecosystem ginadili o guban pang kalihukan sa mga tao kabahin ining ginadumiling. O sa buti pasabot nini sa uban nga dapit gibawal nila ang paglabang sa marine sanctuary kay ingon nila makatugaw posible sa mga isda nga anaa sa ilawom. Apan may napod mga dapit nga gitugot nila ang paglabang apan ang dili pagtugot ana dira mao kini ang pamaagi bisag unsa nga klase sa pamaagi sa pagkuha sa mga nagakinabuhi ilawom sa dagat. Dili ka pwede makapanubid, dili ka pwede makapamukot, dili ka pwede makapangitang, dili ka pwede makapamubo o bisag unsa nga klaseng aktibidades no kalihukan may kalabutan sa pagpangisda. Dili nimo kini mabuhat sulod sa ginatawag nga marine sanctuary. Muna ginatawag nila sa English nga no take zone. No, wala gid kay makuha. Busa din karon magtuyok ang ato programa ang Hisgot. May aduna kitay gi-interview no nga ato kauban ganina no nagkuyog kita sa ilaha kabahin sa pagpamuya no si Sir Eugene Abrea usa sa ka environmentalist no nga nagatrabaho sa LGU Bantayan nasa sa RRMU. Aniya kita karon sa usa ka pag-interview naton sa kining nahitabo diri nga pagbutang sa buya sa Marine Sanctuary. Malipay kita karon kay sa taas na nga panahon no mga katuigan nga diin nahimo kining problema sa Barangay Lipayran nga wala gyud sa Marine Sanctuary. Pero pasalamaton kita karon nga at last no ni anagi kita. Do na kita karoy
interviewon usa kini sa ka-staff sa LGU Bantayan sa RMU nya isa sa ka-environmental management specialist, no? Si Sir Eugene Abrea, no? Sir Eugene, pwede ka maka istorya kanamo kabayan ining nganong pagpahimutan nyo sa inyong buya karon diri sa Marine Sanctuary sa Mambakayod Dako? Ang pagbutang namon sa buya para diri sa sanctuary is para natay demarcation para makasabot kita kung asa dapit ang boundary sa aton sanctuary. So, ang usagod nga problema sa isang asa nga sanctuary is dili klaro kung asa ang kuan ang boundary. So, di kasabot ang tao nga sure na di ay sila sa kuan sa sanctuary. Mga pila kini ka hektarya ang Marine Sanctuary sa Mambakayod Dako, sir? Ang sa Mambakayod Dako, mga 8.5 hectares ang kuan ang kadakuan sa sanctuary. May nakita na to ganina pagkuyog sa inyo, ha, nganong nakaabot man kita sa nagduol lay kas daplin di kani mga suko mga tao? An sa kuan regarding sa mga points nga aral nga daplin na siya, gi-adjust lang namon siya para ang mga tao lat naa sila pwede makuan madunggoan lat. So although pwede makadunggo ang mga tao pero dili pwede nga magtunod or maghulog sa ila angkla dito sa sanctuary. So pwede sila makaagi pero di sila pwede managat, di pwede mga fishing operations, di lat pwede maghulog sa kuan sa angkla. Kay last time man gud may naamagod ilang problema diri nga base mga guba ba ang mga gasang kay pagdunggo, of course magdunggo ka malabay ka sa pondo nimo para nga dili di malaran o malastra ang imong pambot diya sa dapling. Wa mo kahay mga pangunahon basig mahimo kining o potlon ba kana nila dira ang nanas dapling kayo? Ito siya kung for example ba nga tangtangon or kuhaon ng buya mismo is bawal ito siya tangtangon kay na-approve na ito sa SB. So magiging violation ito siya kay naata dito provision na bawal tangtangon or bawal gani i-move lot para naata yung maagian. So kung asa man namon gitunod karon ang mga buya, mao na gyud ito siya. Di na siya pwede ma-adjust pa. Kay kami na mismo ang nag-adjust liwat during pahan mga survey, biophysical assessment. Nagkandak man may biophysical assessment prior pa sini nga pag-plot sa coordinates para sa sanctuary. Pwede ka hisgot or istorya kung ngano mahinungdanon gyud ang Marine Sanctuary sa usa ka lugar or mga barangay? Okay. So, and regarding sa Marine Sanctuary, importante man gud ni nga kada lugar nga ara sa coastal nga community naa sila sanctuary. Ang sanctuary naton is nagse-serve siya as reserve or refuge or shelter para sa mga marine organisms naton nga makikita sa aton kadagatan. So ini siya is balayan ni siya sa ilahang para magpadaghan pa sila para maging abunda ang mga isda. Di lang isda pati lat ang mga kung nay mga pawikan, may times nga makita na sa sanctuary ang mga corals at least di sila mahilabtan, di sila ma-disturb. So magdako pa ang coral coverage in that area. So eventually if at one point in time maging healthy na siya balik, magkakameda kita ging tatawag na spillover effect. So ang spillover effect is parehas man sa tao. Kung ang usa ka biyay daghan na kaayo manggawas. So same concept lang ito siya sa mga isda. Kung daghan ang isda sa usa ka sanctuary, manggawas ito sila. So mao nga ma-spill over siya pagawas sa sanctuary, either ara lang sila sa open sea or madulat siya sa lain lang nga sanctuary. So mao ni nga ang important sa aton sanctuary is pagpaabunda sa mga isda and pagprotect lat sa mga organisms naton nga makita sa dagat. Di man gid malikayan nga may mga tao labi na makita nila nga daghan gid kay isda ang maong dapit.
Hindi magikalikay ng usahay, naging mga tao nga kanang maibog, ano, ilabi na diri sa mua, kanang oso diri or kini mga illegal nga pamaagi sa pagpanagat. Usa may kay karon kita madunggan gyud kini sa radyo no, sa kahanginan ato pagsibya ug nya makita pa kini sa live sa Facebook. Usa man ang imong mahatag og mga tambag sa mga tao nga dunay mga panghunahuna kabahin niini nga buot sila mosulod sa maong gidili nga dapit kini Marine Sanctuary. Okay. So, regarding sa ito, kung mo should ta sa sanctuary, okay lang ta nga mo should, pero bawal kita mangisda dito. Mas lalo pa nga bawal ang pang-illegal sa aton sanctuary. Naaman tayo gitawag nga NIPAS Act. So, this is National Integrated Protected Area Systems Act. So, ang provision sa NIPAS Act is tanan nga sanctuary dapat or tanan na protected area di siya mahilabtan. So usa ito nga national nga policy. Ang usa pa nga policy is dito na sa BFAR and kanan 10654 the Fisheries Code Act, Fisheries Code of the Philippines. So kung masakpan nga illegal lang imo pamaagi sa pangisda tapos naakapay kuan ato ka pa sa sanctuary, so patong-patong na ang imo makuan, ang imo marireceive nga penalty di lang sa NIPAS Act pati pa sa Fisheries Code of the Philippines. Okay. So nindot na siya nga nadunggan gikan mismo sa imuha ang mga posible maatubang sa mga tao sa violation ilang pagabuhaton kung mosulod gid sila sa gidili kini gitawag nga mga Marine Sanctuary. Masapay may ikadugang nimo nga mga maitambag sa mga katawan kabayan ani. Yeah, mao ni akon always isulti sa akon mga nagpapa-tutor sa akon or bisag kinsa lang nga students regarding sa mga bagay-bagay nga di pa sila kabaw. So first is you cannot protect what you do not love. You cannot love what you do not appreciate. You cannot appreciate what you do not understand, and you do not understand what you do not know. So kailangan mo hibaw-an naton kung unsay mga concepts or underlying mga principles para maintindihan naton and then eventually ma-appreciate, tapos malalove na lang naton siya. And then mautom i-protektahan naton ang aton gihigug mga bagay-bagay sa aton kalibungan or sa aton kinabuhi. Mao to si Sir Eugene Abrea sa staff sa RMU sa LGU Bantayan, no, sa environmental specialist o sa management. Karon niya kita sa pag-interview na sad, no, pangutana mao kini sila gyud ang actual nga mga katawhan nga responsable, no, sa pagsugod yun, pagproteher o pagpanalipod sa ilang kadagatan dire, no, nga gitawag naton Marine Protected Area, o sa karon nahimo na siyang napailaw na sa usa ka fishery ordinance sa lungsod sa Bantayan na matawag na siya o manganlan na siya nga Marine Sanctuary, no. Mao to nga nakita ninyo ang pagpamuya na mo ganiha, pagpanagak niini nagkuyog kita, no. Ato pangutanon sila kung kanus agid sila nagsugod sa pagpanalipod sa ilang dagat, no, sa ilang tungod, unsay ilang mga nakita nga kalambuan sukad nga ila kini gipanalipdan, gipadlong ang mga nagasulod niini na pagpanagat. Ato unahon ang usa sa ato pangutanon si siya na lang magpaila siya nga ngalan, no, pero ako siya kay usa siya sa president sa Goodland nga association, at the same time nahimo pod siya usa pod siya sa purok president dinhi sa Mambakayaw Dako, no. Og sa barangay Lipayran nagapangalagad sa ingon usa ka barangay tanod, no? So ubay-ubay nga responsibilidad ang iya ginagunita, no. Ato pangutanon si Junior or Wilfredo Dacomos. Kanos anyo kinigi sugdan pagpanalipod ang maong area dira sa tungod ninyo? Na
sugda ng panalipod sa mong area na karon na gihimo ng sanctuary gyud kay na may ordinansa nagsugod na 2011. 2011. Oh. O sa may nagtukmod ninyo o nagpalihok sa inyo nga dadtong panahon na nagsulod man siya yung una nga nung inyo maginapanalipdan ka na ng dapita. Kuha na sa una, so, tungod atong asosyasyon PAMDE, itong Fishermen Association Mambacayo Dako sa pagpa-listro na mo sa Dole. Kaya kami sa Dole dito sa Cebu, gi-interview mi sa nga sa among asosasyon nga PAMDE, i-question nila nga unsa man nga ang pagtuko ninyo asosasyon, kaya ba niyong protektahan ang dagat sa Barangay Lipayran nga siya kuno mismo si Sir Puno man to nag-interview sa mua nga kana diyang isla Barangay Lipayran Mambacayo Dako ang diyot nga nasako sa Barangay Lipayran naa diha ang tanang illegal. So do na mo koy kuyog atong ang duha ka babae si Jira Yunson ug kato si Janet Akdel, may among sekretary si Janet, sila unang hintubag man sila ka kuan nga unsay tumong sa asosasyon PAMDE. Ako na lang gitingugan nga gihangyon ako si Sir Puno nga pwede ba sir ang kadaplina lang among protektaran kay sumasa akong nahibawan sa tung panahon sa ilak kay apil man sa ko ato tung sa ka NGO nga ang isda na mangitlog labanan sa daplin. O to nga gidawat niya ang among pagkuan sa rehistro sa Dole kay giukihan niya nga ang tumong namo nga usa ka kaayuhan nga kinahanglan mo protektar mo og dagat diri lang sa daplin sa Mambacayo Dako. So usa man yung gibuhat adto sa dihang nitong 2011 pag uli na ninyo gikan sa opisina sa Dole. Nagpaabot kog meeting kay ako pa presidente adto among gisabutan mao tong giuyona namo tanan nga kana diyang dapita nga karong gihimo naging santuary nga protektaran. O sa may inyo gibuhat adtong panahon na gyud pagpakita nga kamo nagpanalipod sa maong dagat. Among kuan gyud nga kinahanglan gyud do na tay protektaran nga dagat kay mao may gibalaod gyud sa Dole nga kuan. Gipamuyahan ba ato ninyo? O naay buya. Pagpailan. Oh. Pero kadtong panahon na wala pa to'y nagpaluyo nga ordinansa or balaod. Wala, amo raso. Pati pasabot, katong inyong kalihukan, inyo na gilang to voluntaryo nga diin makahatag kamo o gamay nga pagpanalipod aron lang ang kadagatan diya sa inyong tungod panalipdan o babalik ang isda. So gikan adto usa pa may ang uban nimong na maika-sulti makistorya sa to ang karon. Ang ako lang ko atong sa unang among giprotektaran medyo nagkadugay, wala na kaayo magkasinabtanay tungod sa uban bitaw nga nakita na nila nga ang giprotektaran namong dagat, kita na daghan ng isda, daghan na lag makuha. O to ang ubang mga miyembro mao ay nagpabadlong. Sigihan na lang pamana mga gabi, ukab sa bato. Ato nga naguba. Ang akong kuan desisyon para way kuan ako may undang adto, biya man ko sa pagluma. Sa pagbiya nimo sana may nahitabo. Ang napuli sige mangyapon kuan nila pero dili na pud mao ang pagkuan nila kay inisugay naman. Daghan naman ang aabot atong barangay, dili man para sa kuha sa una nga wa gyud abot og barangay kay istoryahon ra man. Mao tay ni tabo gyud. Ikaw Loy, asa may ako sa katubagan na nalipaw. Ako Say di mo, ay ako nga dili ka lang magpaila. si Julito Kundiman. Isa ka pumuloyo diri sa Mambacayo Dako. So nakauyon sad ko sa ilahang patakaran nga natay protektahan nga dagat kay aron ang kaato ang dagat diri maulian. Unya dayon ang isig ka kauban sa nako nga mga tao na uyunan sa nila na naay protektaran nga dagat kay aron sa ulihi na patay makuha. Nga dako na kong kalipay nga niabot jud kana siyang
marine protected area. Nalipay gikog dako kay tungod sa akong pangidaron karon dili nako kaabot sa layo nga dapit nga panagatan. So ang akong makuha diha naara ko sa daplin magtanaw-tanaw, malipay ko nga magtanaw sa gasang nga nanubo unya naaw say isda nga daghan matanawan ako, malipay ko. Kung kanang isda ang daghan kung mugawas na makuha man na sa dili pinaagi sa illegal. Kay wala naman siya sa protective area sa to pa kung makuha siya wala na sila sa lapton kay naa naman sa gawas mao nay ako ang gikalipay na kung dako. Mo to ingon ganin ni Sir Eugene kadagito nga spillover no, gihatag ya usa ka sanglitanan kung sa usa ka balay daghan na gani mamuyo maghuot na mo manggawas kid mo mangita gyud mo og laing balay no. Mamotogi kwan sa isda kung madaghan ang isda dira sulod sa sanctuary sa mga gamay nga dapit magawas man na sila pod mangita sa naglain na pod nga kapuy-an no. So sakto na siya sa balaod nato ang mga isda nga nasa sulod wa kay katungod sa pagkuha na kay kung buhaton nimo di lang may penalty nga mahatag sa imuha either pagkapriso o napagimulta no nga imo ikabayad. Wala to nimo makagawas pagkagawas isda sa tarong lang nimo nga pagpanguwa nila sa dili illegal o makuha gani mong maong isda. Kining ang inyong mga kini makabanan karon mga bata no, sa may ang inyong pwede niyo ma-istorya namo ang inyong natampo sa pagpalambuan ng gipanalipdan nga dapit una pa siya nahimong gipasaran sa ordinansa nga nahimo siyang marine sanctuary. Jack, pwede ko ka matag imong tibuok kidangalan sa mga tao sa atong radsigan sa karon. Ako dahil si Eugene dako mo usa ka nagpuyo dahil sa Islam mo makayaw dako usa ako ka mananagat diya sa sanctuary. May nasabot-sabot kami sa Batan-o na amo ng protektaran na pabayaan man sa dagko mo nang ugmad kami grupo sa Batan-on Goodland. Mo nang amo una gihimo andiya na area. Amo na sa ang gitamnon ugasang among gibalik ang mga guba na corals. Na damtang makuan ni balik kapsay ang area. Di damo balik ang isda. Nga buhi ang gasang ang iban. Kaya amo manggi gibalik ang iyang kwan ba para mulabong igmayo. Nakuanan sa kwan nilambo nakita sa ibang tawan ilan lat giguba balik. Diyo sa ba nila nga pamagi sa paguba? Ilam na garihag pukot diha. Gisilbi siog nila. Tapos ang iban namamana mangukabon lang gasang ang bubog tangan lang bubo ukabon ng ang gasang tapog sa bubong mo nang na kon pud mi nahunong pud mi sa mga Batan-on wala sa amin ni kuan ari sa mi sadap din ni focus na pod sa mga basura. Nga naman nahunong man to ninyo ang panalipod adto kay tungod man sa di lang pod sa imo sa tungod na po sa Tagaigbaw kay ilan naman sudlon to among kahago diha ma-useless na naman. O usa pod itong panahon na pag-obra ninyo sa Konibawan wala pa toy nagpaluyo nga ordinansa no. Gidraft pa o ginaplanuhan pa ginapkon sa kabalay pa ginapanday pa ang mga ordinansa aron nga matigayon diha no. Wa pay bisan pag gilukod na ni adto gikuha na GPS location ang gidak-on niya asa dapita mo sugod ug asa dapita kani siya ang mga kanto-kanto. Pero maulang kay wala pa ang maong ordinansa no. Nakita man namo nga katong inyo gibuhat nga pagbalik no ang katong mga nangabali nga mga kagasangan gitanom ninyo balik adto. So ninto to siya. Sa inyo man sabay inyong natampo sa maong marine sanctuary ninyo sa karon. Adtong sa una. Amo lang na tabang ra
nang sige may pananom og mga gasang kay para mobalik ka sa una kay ilam nang giguba dira, so kami sige po mig-ayo ay para lang sa among kaugmaon ba or sa umaabot na po nga mga kabataan kay karon lisod kay karong dagat so anay makuha maski ako usam ko mananagat pero pag nihit nga kay isda maglisod mi maong nagbuhat og salamat kami nga na ordinansahan na dira kay once nga nay musuod dira nga muguba sa mong gasang manakop gid mi kay Pila na kayo mo pangidaron man? 19 pa ko. Maybe, no? So, blessed kita kay sa kanang pangidaruna nimo 19 naana si mong pangunahuna ang pagboluntaryo, no? Ang imong kaikag, ang imong matawag na tong pagpakabana na gyud gugma sa ato mismong kinaiyahan diya sa kadagatan. Usapay nakita nimo samtang padayon ka mo ni adto nagaproteher niya na o nagapanilipod bisan pag wala pa ang maong ordinansa. So, ang nakita karon ni balik og lambo ang dirang gitukod na mga santuary. Dili mo singon sa pagsaway ang tagababaw ni gara po tungod sa gidaghan ng isda dira sa sud. So, ila na po ng samukon siguro dira pero di mamiyay madlo kay sa kakaron na may sa ordinansa mudakop na gamit sila bisag amo pa lang kaliwat. Samon iban daghan mo nga mga batan-on. Sa imo estimate mga pila mo ka mga batan-on ang nagtabang aron nga mabalik katong mga nangaguba nga mga gasang. Mga 16 may kabuk nga mga batan-on din ang makuyog mga batan-on laban sila mababay. Mao nitabang sa pagprotekta pud dira o pagbalik sa mga kagasangan nga nangaguba. Okay no. Daghang salamat. Si Drin, sabay imong mai-istorya namo kabahin pod sa imong nabuhat dira sa inyong lugar sa protected area ninyo. Ako din si Peter Jan Amili. Usa ako sa membro sa Batan-on. Sa karon na may ordinansa, amo na naipadayon gid kay sa una na hunong may kay man gisam may ba gipanguka mga bato giarihan ng mga pupot ang santuary mo to naka-discover mi na nagpatabang mi sa bantaya sa DOLG na amo ipabuhat ang ordinansa na para makalihok mi sa pagbadlong. Ako dai si Vicente Dacomos no sa Batan-on na nagpuyo diri sa Mambacayaw Dako sasad sa voluntaryong nagpatigayon nga mahimong marine sanctuary og mahatagag ordinansa ang marine protected area sa Mambacayaw Dako. So sa ako lang tambag or base sa akong naobserbahan nga nganong importante ang marine protected area kaysa sa atong lantawon karon grabe ka nihit na sa pakuha sa dagat. So kung ang usang manggod sa atong base sa akong nakuha isip estudyante ko nga bag-o lang pod nibalik diri sa kuang islang natawhan. Kung basihan nato kung kastang kadaplinan apila nato og panagat wa na kita naghatag og lugar para sa mga isda nga ilang pangitlogan kay daghang mga eksperto nga niingon nga ang mga daplin or mabaw nga area sa dagat mao joy kalabanan nga pangitlogan sa mga isda. So mao nang usa ko sa nahingusog nga dapat ang kadaplinan is ato aging panilipdan kay ngano kita mga taga-isla pangisda gid ang atong panginabuyan. So kung kita mismo pud ang nag-abusar wa tay mahayon kundi ato arang ko galingon. Kay kung adto ta sa lagyo na kayo managat wa na pod kay tungod daghang pong commercial fishing ron nga gasulod. So mao nang ang ako lang ikatambag na unta kung natay marine sanctuary nga gikuan sa ato ang lugar pinakamaayo nga ato ang suportaran kay kining marine sanctuary sa atong paglantaw murag gibawalan ta di ta pangisdaon pero kanang tanan is kuan gina siya sa tuwa gina sumbalik ang
kung unsay naa diha para gina sa mangingisda gyud puhon. Sa inyo ha, o sa inyong matang mahatag puno bitaw nga advice sa mga pareha ninyong mga mananagat kabayan na katong mga tao nga wala pagid kayog ideya kung unsa kini ang Marine Sanctuary. Kasi may makahatag ninyo o datong tambag sa mga katawhan nga naminaw karon. Kana na gi-propose dia na area na gitawag og Marine Sanctuary. Okay na siya kay para ran pud sa umaabot henerasyon na naa pa sila makuha kay kana agda na area silbi bakante lang na dia na paitlogan sa mga isda, kuyanan sa mga isda, kadaghanan sa mga isda. Total kung managan ang isda, manggawas na naman na, makuha ra man na sa mananagat yapon. Para yapon na sa tanan mananagat ang makabenepisyo ana. Dungag sad no para sa kuha ang kita mga katawhan labi sa lugar nga naay Marine Sanctuary, ang paghiusa gyud mo importante ug ang atuang paghiusa ngadto sa LGU, parang LGU mukuan sad sila nga muhatag sad sila og higayon o oras kay kung kita ang mga katawhan nga na or sa komunidad nga nagpuyo diha kay kung magpakita ta ninyo og kadasig nga atuwa jud na siyang ipatuman. Siyempre ang LGU mahagit nato sila nga hatagi sa mi og suporta nga labi na gid sa mga ordinansa nga kaligunan gyud nga kinahanglan makapatuman tagbalaod nga kana bawal kay kung kutob ra pud sa tong komunidad usay mahinungdan nga mag-away. Mas nindot man sad kung naay LGU good nga nag-connect kay at least nagid say balaod nun nga kuan pagtugot nga kanang area is Marine Sanctuary gyud. Panalitan sa aton mga silingan sa unsa nato sila madani nga magsuon o magsundog sila kanato nga maghatag og pagpakabana sad sa ato kadagatan o ilabi na gid sa ato gipanalitan kanang Marine Sanctuary. Kung sabi atong dapat pagabuhaton sa inyong una-una usama kay inyo mahatag og advice or mga suggestion nga makatabang sila kanato. Sa ako lang yung ako i-advise or kay istorya nga dapat nga lantaw na to ang ugma dili lang sa karon kay base diri sa mo ang sanctuary kung basihan ako hatagan ako og basihanan daghan na mo lantaw tungod nay daghang isda ni sod. So kanang isda akong mangitlog na puhon sa ingon pa sa mga eksperto nga kung ang isda magpundok magdaghan mugawas gina sila. So makahatag siya og igong kuan na to nga ato silang makakuha para sa tong panginabuhian sa kuan. Kay kung sa karon ta maglantaw permente unsa pa kang umaabot unsa atong makuan sa atong mga anak atong ikabuhi puhon or karon ganing panahon na naglisod na ta sa tinuod yun nga istorya lisod na man gid ang dagat no nay makuha pero adto ta sa lagyo or maggahin gid tagdag kong oras na para makakuha tag mga isda. So buti pa sabot nga ang usa nakapaagi nga aton mahatag sa nila maoy buksan ang ilang mga pangunahuna sa aktual karon nga kahimtang no. Og gunya say maghatag kita mga pangutana nila basta may mahitabo kung panalitan ang tanan nga dapit susot na. No. Kung wala kitay igahin nga dapit nga diin maunang kana dira ang posibleng pasanayan nato og gunya ato nang bantayan inigawas para nga sa atong kapanginabuhian. Kung ang tanan nga dapit susot na asa pa man kita magkuha sa isda ikabuhi sa atong pamilya. So, wala na, di ba? O sa philosophy o sa psychology o sa ginagamit nila kinang mga pangutana o kung sa religion pa emosyon no? Waon ang emosyon sa katao managay say may naay nga mga religion nga maghilak-hilak bitaw para makuha lang ang pagtagad niya mosunod na punto mosuon kay kunuhay ngani ana nga dira mao ni sila mga tao nga diin makayon kita makadayeg kita kay gikan pa datong 2011 no ilagi gi paningkamutan nga pinagi sa ilaha nga mga pangunahuna makahatagid sila og kalambuan sa ilang kadagatan. Tinuod ka na siya kay
ang ato mismo nga lugar sa karon kung ato na pagsusi, bisag mismo ang mga scientist kung sila pangutan-on, padayon nga nagakaguba ang atong mga kinaiyahan o mga kahinguhaan diya sa kadagatan. Bisag asa ka karon dapita nga mga nasod moadto ka, aduna sila yung mga balaod, no, nga magkaingon natong nagapanalipod. Pero dili gid kalikayan nga bisan pa sa maong mga istrikto nga balaod nga ilang gipahimutang, ana gyud ang mga tao nga maglapas. Gani sa uban nga mga nasod nakabasa ko ani o nakakita sa dahil sa mga video, aduna sila'y mga fishing boat, mga dagko gid kaayo nga mga barko sa pagpangisda. Dito na siya mag-standby. Siya lang na siya maoy gitawag nga lisensyado nga klase sa pangisdaan, nga ang iyang kuha nga isda inigabot sa daplin, paliton gina siya kay lisensyado man siya. Apan adunay mga barko sad sa pagpangisda nga dili sila nakabaton o lisensya, no, o permit o rehistro gikan mismo sila nasod. Usa ang ila ginabuhat, managat na sila sa layo, pagkatapos ila tukon-takon kato ang barko nga mag-standby lang dira aron nga diha na lang nila itapon ang ila mismong kuha ang isda. So katong mga isda ang ila nga kuha to sa illegal nga pamagi sa pagpangisda. Itapon dito nila aron mahalin ra. So katong barko inipaabot sa daplin, mapalit na to. Sa pagtuo sa gobyerno nga ang tanan nga kuha ang isda sa maong barko nakuha gito sa legal nga pamaagi. Pero nag-ingon ba nga kung ang ato gobyerno, ang mga gobyerno mga maalam, mas maalam ang mga malinapason. Kung nagbantay ikaw, napulo mo ka mata, nagbantay, inaman po ana sa ang napulo mo nila 20 o 30 ka mata. Nang naistorya ba nga kanang mas matan pa kaysa pinya. O, kay kana kuno ang sa pinya ana nagatuyok, sumala pa sa mga karaan kana mga myth nga istorya, mata na siya ingon nila mga mata. So kay may mga istorya man sa karaang kapanahonan ng pinya. So kung ingon ana, kung ang pinya ko nagituyukan sa mata, kining mga malinapason mas matan pa sa pinya. So pati pasabot nga marunong gyud, no, maayo gyud. So bisan mo na karaton nga gikinahanglan gipaigting karo sa ato nga kagamhanan sa LGU, nagmugna sila og daghan-daghan nga mga klase sa ordinansa ila ginahuna-huna kini. Kung sa sang paagi pod nga ang mga malinapason, actually ang ato gini huna-huna, kung posible dili kita makapapriso, no, kay pareha naton sila nga tao. Padatag kung pamilyado siya, dakpon, prisohon, pamultahon, luoy ang iyang nahabilin dito nga mga pamilya. So ingon nila nga naninguha man gani na siya nga makakwarta na priso na hinuon. Giun sa man sa karon mga balaod nato sa paghimo. Mo nga kinahanglan adunay partisipasyon ang komunidad, no, nga pwede ang imo silingan makigtambag sa iyang silingan sa pamaagi sa minatarong nga pagpanguha sa isda. Gani moto sa miagi atong gisgutan nga ang lungsod sa Santa Fe, ang ilang mga mananagat dito nagadala og cellphone, no, gamara man ang ilang kadagatan dito. So kung makita sila nga kana siya nga matang sa pagpangisda illegal, dahil na sila text sa bantay dagat dito, sa pag-text sila sa bantay dagat, taon-taon na ang pagresponde sa bantay dagat, madakpan to. Sa ato karon dire pwede na to mahimo nga ang pagbadlong daga nga pamaagi. Pwede nimo siya nga duulon, dili siya ingon natong kasab-an nimo o hadlokon. May mo siya tambagan. May pamagi sa kung dili ka magpahawa dira aw i-report agad ka. No, karon kung ma-report ka, sigurado gyud nga dakpon ka o mapriso ka, luoy ang imong mahabili nimo, no. So ang ato balaod mismo ang magsulod sa Marine Sanctuary, usa kini siya pwede nimo siya ma-direct siya filean kaso nga di kina mag-agi pa sa ginatawag ordinansa. Kaya ang ordinansa gamay ra man ang silot. Pwede mapiyansahan sa 500, no? So makaya ra na. Or ngadto sa 2,000 makaya ra na.
Pero kung filean mo siya kaso sa national law, diri sa makabayad sa mga 20,000 o kapin pa. Plus may preso pagid siya nga dawaton. Depende sa kung unsay ikahukom sa iya sa maong korte. So, diha nagapakita kung gaano ginabuhat kini karon sa ato nga mga kagamhanan tungod kay ang dagat mao'y number 1 nga nagahatag kapanginabuhian sa mga tao. Apan mo na gayon usahay nga kanang masubo man kita kay bisan pa ang mga mananagat kung itandi nimo sa mga mangunguma mo ni pinakasayon nga pagklase sa pagkapanginabuhian. Ang pagpanguma mangguna ka pa og yuta, no? Unya pagkahuman ikarong gina nimo kung mahimo kudi ka abi panalitan magamit og mga kining artificial nga mga fertilizer para mga abono, gamito na nimo kining mga hugaw sa mga sapat. So dako na lang nga panahon, no? Ya pagkahuman magtanom ka, mangita kang maarang-arang nga binhi. Unya pagkakita ng maarang-arang nga binhi, ay mo pagin nga buhaton, kung matamnan nimo siya, kung posible imo sa nga bisbisan, no, at timanon nga wala day mga sapat nga makakaon si mong gitanom, hangtod gid magdako og maghuwat ka pipila ka mga inadlaw o binuwan, usa pa nimo maproduktuhan ang imong gigihanan. So ang mangunguma mugahin dako nga panahon, mo invest sa dako nga puhunan o una pa siya makakaon. Apan kitang mga mangingisda o kamo nga mga mangingisda, dahil na kamo palit og kanang kung usay magamit para na mga pukot o kanang taga o nylon adto ka sa dagat, mamugsay-bugsay ka, igbalik nimo doon na kanay kuha no nga isda nga pwede nimong ikabaligya apan masubo pa nga palandungon kay sa sayon nga pamaagi nimo sa pagkuha sa isda sa kaabunda kaniadto sa dagat, giabusaran pa mismo sa maong mga mangingisda, no? Ang mga mangunguma ila ginaampingan ng ilang mga uma nga dili kini maunsa, pero ang mga mangingisda ka din sila diha nagakuha sa ilang kapanginabuhian, ila pa mismo ginaabusaran. Moto ganiha nga atong gihisgutan nga sa Visayan Sea 95% no sa mga isda halos na nawagtang, no. So out of 105% na lang ang matang sa isda nga makita sa kadagatan, og 99% na sa klase sa mga gasang ang nahabilin. So ani nagapakita kini siya nga gikinahanglan lagi nato ang dinalian nga paghatag pagtagad pagpanalipod sa ato mismo nga kadagatan. So daghang salamat diri na human ang ato mismo nga ikalima nga episode, no, sa ato nga tisgot nga programa. Og sa sunod ato pa ning kamutan nga moabot katong ako nga gi-contact mga abogado sa gihapon, no, tungod sa problema bitaw nato karon sa ginatawag nga dungguanan sa mga mananagat. Ilabi na may mag-claim amo na dira yuta, di ka pwede makadunggo dira, dili ka pwede makabara sa imong mga pambot dira. So kuha na to ang mga legal gid mismo nga mga panghuna-huna sa mga abogado gyud, no, aron nga ang pagpasabot nila dili kita ingon nagtumo-tumo kundi kun unsay gina hisgutan sa balaod kabahin ni ana, kung may mga katungod ba kini ang mga tao nga nagapanag-iya sa maong dapit nga dili sila magpabara or dili sila magpadunggo sa mga motorboat o unsa man nga mga klase sa mga sakayan o mga kapanagatan sa ila mismo nga dapit. So tubtob sa sunod kini ang ato programa pa hisgot-hisgot nga sa region natin FM 102.9. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.